karong panahon na mga pangutana sa tao, mga pagtulunan sa tao, makalibog sa tao. Kaya ang tao daghan og mga pagtulunan sa kalibutan o kinsa tong tao nga gatudlo niya mukuyog sila sa tao nga gatudlo na moto ilang kauban. Kung ang tao na iyang gikauban mini na nakakauban siya sa mini, so kinahanglan nga ang pagtuo dili ka makatuo sa mini nga mga ministro mini mga propeta o mini mga pagtulunan nga gikuha sa libro. Kay kanang scriptures og dili ka tinuod nga gikan ka sa Dios, kanang pataka ra kag istorya ng mga scriptures, kay dili na kanang inang himuon lang hunaon lang nimo nga mao na siya, dili na mao ang tinuod nga pagtuo sa Dios. Kanang makikistorya ka sa makagagahom og ang makagagahom mo kuan po sa imo, mo answer po sa imo, ha. Muna nga ang musimba sa tinuod nga pagsimba diha sa tinuod nga Dios gyud, nga dili nga Dios nga binuhat-buhat lang sa tao. Muna giingon sa usa ka tigulang na mutuo ka sa kuan, dili ka mutuo sa suga, dili ka mutuo sa adlaw, dili ka mutuo sa bituon, dili ka mutuo sa bulan, dili ka mutuo sa kahoy, dili ka mutuo sa kanang unsay imong nakita. Pero ang imong tuhuan katong Dios, katong heaven, katong hell, yun siya tanan fiction lang na siya. Fiction ingon itong tigulang. Ang iyang istorya na kay dili wala po na siya kasabot og unsa ang tinuod nga Dios, kay wala man siya nahibalo og unsa ang tinuod nga Dios. Pero ang iya lang gikuan nga center niya ang tao. Motoy tinuod nga ang center sa kuan sa religion ang tao. So ang tao kinahanglan motuo siya sa Dios, matud pa ni Hesus sa Biblia, I and my Father are one. So ako ang sa akong ama usara. So doon na siya pasabot nga aduna siya malununda, doon na siya amahan nga nagmugna siya. Muna nga ato inumduman na aduna gyud nagbugna sa ato, doon ay nagbuhat sa ato nga dili ang atong katigulangan, ang atong inahan, ang atong amahan, dili aduna gyud nagbuhat sa ato nga mao na ang Dios nga tinuod. Muna nga mo to'y atong pangitaon o mo to'y atong simbahon, dili kay mo tuot tag simba anang unsay buhat-buhat sa tao, mga akuan kanang mutuot ta sa mga pari, mutuot ta sa mga pastor, mutuot ta sa mga kinsa-kinsa ng mga tao, tuuhan na to, dili man mao. Kay og mutuo ka sa ila nga dili man ang kanang panulon, ang inang panudlo dili man gikan sa katinuran na piki man na siya. Ato kasi Jesus nagingon siya nga adunay mo ibot ng mga mga propeta o mga magtutudlo nga di na ang tao magkabulagay na silang pagtuo. Muna nga ang pagtuo dili kay ingon nga buhat-buhat lang na siya. Ang kinahanglan mo tuo ta sa mga propeta. Kaya ang mga propeta sila na ang gisugo sa Dios para ta mutuo sa makagahom. Karon ang patuo nato dili diha sa propeta, dili na mao. Muna nga dunay last prophet nga gipadala sa tao. Kung paghuman ni Jesus ningon siya nga adunay mo abot nga ang iyang ngalan Ahmad. So pag-abot ni Prophet Muhammad ningon siya nga siyang Ahmad, karon wala man na siya gito. Pero kanang Ahmad giingon niya duha na siya. Mao na si Prophet Muhammad o si Ahmad al-Hasan. Sila na ni. Mao na nga ang tinuod nga religion nga gipakon karon arita sa Mahdi nga iyang giingon nga dunay Mahdi nga mulungsad sa kalibutan. So mutuo ta nga dunay gyoy nga messenger ang
makagagahom para sa ato. Una nga ang nigo nakaroon ang messenger mao na si Abdullah Hasim. Na pangitaan nanyo sa YouTube ang ngalan niya Abdullah Hasim. Unya inyong pangitaon, inyong estadihan kay siya na karon ang padala sa Dios para sa ato. So mayong buntag sa inyong tanan o hinaot nga halangdon kamo sa makagagahom.